Mga igsuon, ipadayon nato karon ang paghisgot-hisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa politika nga pinasikad sa atong Kristohanong pagtuo alang sa maabot nga eleksyon karong Mayo 9, 2022. Ug tubagon nato ang inyong mga pangutana aron kita malamdagan ug magiyahan. Unsa man gyud pasabot niining separation of church and state? Diha sa Article 2, Section 6 sa 1987 Constitution of the Republic of the Philippines, nag-ingon nga ang separation of church and state shall be inviolable. Ang gibugato niini nahimutang diha sa parte sa estado o gobyerno. Nagdili kini sa gobyerno sa pagpanghilabot sa kalihukan sa simbahan. Ug gilig-on kini pinagis pasalain pang artikulo diha sa Article 3, Section 5 nga nagpahimangno sa gobyerno nga kinahanglang hatagan ang simbahan sa kagawasan sa pagbansay sa unsa mang kalihukan nga may kalambigitan sa pagpahayag sa ilang pagtuo o kinahanglan nga protektahan sa gobyerno ang gitawag natong religious freedom. Nining bahina, gusto natong klarohon nga ang separation of church and state wala magdili sa simbahan sa pagsaway sa mga hiwi nga binuhatan sa atong gobyerno. Obligasyon ug misyon sa simbahan ang paggiya sa katawhan, ilabi na sa moral ug espiritual nga aspeto sa kinabuhi sa katilingban. Ug sanglit ang kasagaran sakop man sa simbahan bisan gani ang naa sa pangagamhanan, angayan lang nga kita manginlabot usab alang sa kaayuhan sa tanan. Ug kay nagkaduol naman ang eleksyon, giawhag ko kamo sa pagsangpit sa Ginoo nga unta magiyahan kita sa pagpili sa mga kandidato nga tiunay ang pagserbisyo ug ang pag-alagad nato nga mga katawhan. Tungod kay ang boto nato sagrado. Ang boto ko ug ang boto mo kaugmaon nato.